Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Paimangno sa atong mga kabarangay, dunay mga sensitibong eksena ang atong programa nga posibleng makaapekto sa una-una labi na sa kabataan ug sa inyong ginhawaan. Kakatiwalaan ng mas maraming Pilipino, ABS-CBN News and Current Affairs. Panig sa katotohanan, panig sa bayan. Kini ang composting area sa siyudad sa Davao, sumala sa sentro. Kaya niini niya i-accommodate ang tanang mga gulay nga basura gikan sa merkado ning siyudad. Apan, daw di niini kayanon ang problemang atong nasugatan karong semana ha. Gawas sa kadaghan, hilabihan pagyud kabaho sa sibuyas nga gipanglabay dinhi sa dakbayan. Kung hain kini gikan, kung kinsay dapat natong pasanginlan, kini ang tutukan sa Barangay Patrol. Unang mireklamo ang mga residente sa Prok San Vicente Acacia Buhangin tungod sa alisbo sa gipanggamok ng mga daot na sibuyas sa usa ka bakanting luna. Tungod sa baho, hastang ilang pagkatulog, apektado na, wa na kinikaagwanta. Busa, bisag, alauna na sa kadlaon nang gawa sila sa ilang mga taksa-taksa ka mga panimalay. Kanusa pa na mahuman? Yung mga gwanto sa baho ay maghulat pa ang baho ng mga bata ng suka. Mga mata yung mga bata na ito sinuka diha. Gibutyan sa caretaker sa luna. Doon na di ay gilabay dinhing ng mga sibuyas aron itabon niining tunnel. May akong nihan mo nganina nga ibutang niya bagag sa pagkahuman. Eh, nung ako sa plano nga para nga dili bitaw mo makadisgrasya ang tao ng lungagay balaw mo na dugay na nahirig ng mga ninang CR. Ay butang na dito tapos tabunan. Niadtong mga panahuna, wala pa masayri. Asagikan ang mga sibuyas kagipang labay. Hangtod nga ni Alma na ang mga residente sa Old Dam Site Diversion Road tungod gyapon sa Lisbo sa nangalata nga sibuyas. Apandi susama sa Acacia Buhangin, wala gidamok sa yuta ang mga sibuyas. Inay, gikarga kini sa mga container vans nga nag-standby sa Diversion Road. Unong kuno kini kabuok. Apan, diyang nakahiring nga gireklamo na sila sa mga residente nganhi sa Barangay Patrol nga iyahay kinig sibat. Naghapua sila kag transfer nila sa City of Government nga track kay ilabay sa ilabay na sa Carmen. Ang among gireklamo diha kagani na ang kabaho gani kay ang alis ngaw gid ba ni kabuo gid nila grabe gid kabaho. Unya naman bi bagong nang anak. Mga bago jung gawas sa regional pud na siya nya. Luoy pud kaayo kasi bisag reklamo baho jud kaayo. Bumbay nga nalata na gani siya. Unya maghapaw pud na sila sa gap ni balin-balin lang sila ba kay mga nagi mo reklamo sa baho. Isa pa lang ka truck, hindi siya mao ang gihapuan na niya, abante na ang gihapuan. Isa pa lang ka truck ang gihapuan. Nya ang uban ning abante kay nakabalo man sila ning reklamo me, ning reklamo jud mi tungod sa kabaho. Hunot nining mga container vans, mga kontrabandong sibuyas ug patatas nga nasakmit sa Bureau of Customs atong bulan sa Pebrero. Natanggong kini sa ilang container yard sa dugay nga panahon hangtod nga nangalata na lang kini. Ug niaging semana lang, daw nagkarakara ang Bureau of Customs sa pag-dispose nini. Kung inyong makita, nagduga na kini. Gani, naglama-lama pa kini sa kalsada, nga usas sa mga naghatod sa makalilisang nga alisngaw. Apan, asa ka kini nila i-dispose. Ug nga nung, anaaman sila din eh, sa karaang dump site. Ito siguro ang ipuntrata sa, what, sa custom nga mo-dispose ane. Kaya naman ang transaction sa kung kuha man sila private contractor, ikaw i-dispose in any possible way. Isa ka sabot sa wala ka ba nun? Ano na ka dito sa mga tabi na ako yung labor pa dito? Meron din ako ko yung isa kung dito sa labor? Ano na ako? Ano ba naman dito ang mga middleman?
bugtong ang ngalan lamang ni Michael Orong ang nadumduman niining si Sir. Pero ang uban, napapa na sa iyang memorya. Ubasin, nadaot lang ang imong memorya, Sir, sa sigig simhot aning alis ngaw sa bahong sibuyas. At ito palang higayo na, dili lang ang kabaho sa mga nangalatang sibuyas o patatas ang among natimahuan. Mas nangalisbo pa ang binuang sa kung unsaman ang transaksyon nga gisudlan niining mga nagkarga sa mga kontrabando. Ug tungod niini among isubay kung nganong naingon niini ang proseso sa pag-dispose niining kontrabando nga hilabihan kadistorbo na sa daghang mga Davaoenyo. At tangi sa pagbalik sa Barangay Patrol! Kaganiyan sa Barangay Patrol, may reklamo ang mga residente sa Purok San Vicente, Acacia, Buangin o sa Old Dam Site Diversion Road tungod sa hilabihang kabaho sa mga kontrabandong sibuyas nga gikan sa Bureau of Customs. Apan, huwag yun din tao nakaisgot kining mga trabahante sa truck nga among naabtan din sa may Diversion Road. Labot sa kung kinsang na nag-iya niini, inay, gibutyag lamang niini nga kasabot nila ang senro aron ibalhin kining mga kontrabando sa garbage compactor nga iya sa gobyerno. Busa, una namong giadto ang motor pole sa senro diha sa may barangay Maa aron siren unsa gayod ang ilang kasabutan mahitungod sa pagkarga niining mga nanimahong sibuyas. Og dito among nasa ilang pinaagi sa ilang logbook nga dunay dispatch sa mga compactor ni atong adlawa. Oh, kagabi na may gihapon niya. Kagabi. Nay kagabi gihapon. Kagabi taga pala nang. Ani. Dili ni. Ayan, so kagabi ini. 18 ang nakuha. Ah, dam. Okay na siya. Gihapon. Karon dugang na karon. Dugang ni mga pila ng kaload ang inyo na control di man masigo ang isa container og isa kaload lang. Pero duha tulo. Tulo. Three loads ni. Kani kausa pa lang na nabulabog na nagkatibulaag na sila pag-abot. Bungkag sila. Aron maklaro ang transaksyon. Amo kining didiretso sa Centro Office sa Agaw. Sila sa kuno. Hold sila karon sa custom niya karon gusto na nila ilabay tong ilahang mga bumbay na nasa isa ka van na sila doon kasabot na isa ka area nga dito nila eh ilabay i-dispose karon ni back out man may niya naa naman sila karon sa highway unya so dili na sila ka labay dito kay ni back out ang katong ilang kasabot. So nihangyo na sila ron na magpa special collection. Nga before nahimo na nila sa MUA pero katong pagkuha na mo sa ilahang mga bumbay dito sa warehouse. Dito na mo sa customs na kuha. So 36 per truckload ang ilang ginabayan. 3,600 per truckload mo na tong special collection nga gina-charge. Mato wala tayong problema. Nya karon katong muna ning niabot karon nga naado di unta sila labayan nya ni back out na sila sa highway. So para lang nga dili na makadisturbo kay syempre na nay duga na ko. Amo nang nangita mig area karon na nagtabangay mi pagitag area kung asa pwede i-transfer, ma-transfer ba nga from the van to compactor. Kay man lagi to ba gipakuan na mo sila special collection nang gipabayad. Hasta sa dahil sa kamantian ng hasol kining mga kanahan, pastilan. Sa ato pa, lima ka mga container vans pa lang ang na-dispose. Faisal Mustafa, Abi Balakob, usakap Michael Orong ang kontraktor niini. Sumala niining tawhana. Di ba ka ni mao si Faisal Mustafa? Unsa man gyud ang tinuod, apan lahi ang gibutyag sa District Collector sa Bureau of Customs nga si Attorney Martiniano Bangkoy. Dahil I coordinate, I coordinate
Mr. Baron, no? Si Sammy Baron of the City Government Centro. Kasi nahirapan sila sa pag-dispose din nga sila na eh. So, ang nangyari ay contacted na Sammy Baron is in charge of Centro City Government of Davao. He told me that what we need is a compactor. Yung compactor whose capacity involved capacity is good for 3 trucks yata. Ang problema ay medyo may bayad din. Per compactor we have to pay 10,800. Anyway, na-resolve na yon. All these container bags will properly disposed na. Lahat po yung aning kahapon. So kagabi ginawa ng tanahan niya na disposed na yan. That's what I learned from my people sa field na actually when there was a actual condemnation na tumawag sa akin na ito na sila, kasama na namin yung Sandro. So most probably dahil yung Sandro told me that ang itapon daw nila sa Sumerong Diversion Road. Tama ba ang akong nadunggan? Attorney Bangkoy, sir, ang Sinrong nagsugo nga sa Diversion Road ilabay ang mga kontrabandong sibuyas? Kadyat lang, murakwa naman agkatakdo kining Senro o Bureau of Custom. Tsapa, kinsa lang yun ang nagsultig tinuod ka ninyo? Dito gid sa motor, as dito gid sa itong landfill, naman mi dito composting, nagbutang man po mi dito. Dito na mo siya gikuan kay di man po mi pwede maski asa mo labay. Amo naman mi composting area dito. Nganong, wa naman ni namao Lord, tempa. Unsa bagyod ang proseso sa pag-dispose sa mga kontrabando nga susama ni ini? So, in order to prevent entry of foreign press into our country, we secure that disposal, proper disposal will be done by burying the ground after this investigation. Apan, ingon ni mo, attorney, nga kamo ang nag-contact sa Senro. Huwag na problema pa kamo, kaya na ay bayad niya 10,800 kada truck kung ang mga shipping lines man di ay. Ang angayan niya mo shoulder ni ini, nga nung kamo man ang mga problema. Kaya ang problema nga, may kaunting prosesong ang condemnation proceedings, kaya ganun na nangyari. Kasi tingnan mo ha, usually ang mag-shoulder sa mga expenses for this kind of proceedings are the owners of the container vans, which are the shipping lines. Kasi ang shipping lines, ang concern nila, ang gusto nila mabawi agad, are the container vans containing all these important items. Sus, kinoko! Money does not only make the world go round. Hasta ang akong utok, nagkuyok-kuyok na sa kalibog. Bueno, kung punto ni Motoni, nga ang mga shipping lines ang dapat nga mangitag-diskarte, aron nga mabawi ang ilang mga container vans, nga gipang kargahan sa di na mapuslang mga kontrabando, o't ba ipasabot ni ini, nga sila na lang sad ang bahala kung asa kini nila ilabay. The condemnation proceedings are being supervised and monitored by our condemnation committee. Ayun. That's why we created a condemnation committee. But yung members yun kanina. It's responsible sila. They are responsible to see to it that all these things will be in order. The entire proceedings will be in order. In order, bantog na, nag-order na og tambal sa kabaho sa mga sibuyas kumbay nga gikan sa inyong mga container vans na ilang gantos sulod sa pitpila na ka mga adlaw. In order ba ang kalit lang mo ikyas sa mga container vans kung makabalong gireklamo na dahil sila? O di ba kaha? Kung maduula na sa media, malisang man sa takapitiling kalakiha, gawas nini pagkawalay klaro sa disposal sa maong mga kontrabando. Mga kapamilya, doon na pamin na diskubre ang kamatuuran nga mas makalisang kaninyo. At hangi ka na sa pagbalik sa Barangay Patrol!